tao. Dugangan mo mulang kanunay ang kinabuhi diri sa kalibutan nga makapadayon sa iyang adlaw-adlaw nga mga bulungaton. Ginoong Dios, salamat kayo sa mga grasya nga imong gidugang kanamo ang gihatag. Kami nagyud sa naghatag ang mga pagkaon. Salamat kayo sa blessings sa pagluto. Panalanginan mo unta ang kamot nga di kay ani pagluto. Panalanginan mo usab ang mga pagkaon hinaot mo kani makahatag kapit kay sa among panglawas. Ginoong Dios, salamat sa tanan kanang tanan ang hinaampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday! Ay, One, two, three.